Welcome back mga kabanat. For today's video mga kabanat, ang atong mukbangon basoy nga baboy mga idol dara nadring sabaw mga idol. Salamat sa grasya Ginoo. Pero before ta mag-start mga idol sa atong mukbang, gusto sa ako magpasalamat sa tanang bag-ong ni follow sa ako ang blow up, black up o grade up. Salamat kayo mga idol. Ug unta patuloy mo nga magsubaybay sa akong mga video mga idol. Salamat kayo sa pagpalo. Yan sa gilot mga bay. Bahog ta mga idol. Banat na pod mga bay. Basoy ni mga bay, basoy. Isagulan og upo. Upo nga linghod kaayo. Gamit niyo mga bay kay dapit sa puson ba og ribs. Banat na mga kabanat. Ngay content creator mga kabanat ba nga nabasahan ako yung post. Ug siya pa dili na daw kinahanglan nga maki-engage nga mag-comment sa ubang content creator. Mali kay mga idol. Ang suggested yun ni Mita kanang sa weekly recap ba to, monthly recap. Magkuan ka consistent post og original videos, dayon ask question or leave a comment relevant sa kaning video sa other creator to build a community. Mao gyud na sa kwan suggested yun ni Mita. Dili lang nako i-mention mga idol kinsa na siya. Labaw pang Mita. Nagbuot-buot. Gusto siguro siya rin makasapi diri. Abi kay dako-dako na yang balay ba. Mali man ang magbuot-buot ta diri. Dapat mahatag-tag impormasyon kana yung naag yun gikan sa kuan app. Dili kay maghimo-himo tag ato luoy kay mga bag-ong nagsugod anak. Ako mahatag kog tips. Kana yung nabasa yun ako. Para wala gyud magmahay sa ko Siyempre, huwag ka maki-engage. Kinsa may nakailan mo. Asa man i-suggest ni Mita imong mga upload. Nga wa man ka nag-build og connection. Wa man ka nag-build og community. Oh, di ba? Mo na siya mga idol. Naman ko yung uban niya. Patuo-tuo pero wala alam. Buot-buot lang ba? Maghimo pa jud iyang istorya. Mo na nakapait. Ang magian silang video, luoy kayo. Labi nagmutuo. Pagka-engage, so man ay dautan. Makatabang ka sa imong kauban nga content creator, hasta imong mismong kaugalingong account na tabangan nimo nga ma-visibility siya kay mapansin ni algo. Muna itumo nga maki-engage gyud. Unsa di ka tulog ka? Muna sakit ng uban. Dami ang mga idol Dahil sumud ba? Unod, tambok din unod.
kanang mingon anak nga content creator, mahadlok siguro na nga malabuan o mahadlok yang kauban makasapi pod. Wala may mawala mo, proper engagement imong buhaton. Mo na yung mga tao nga dali ra mo grow diri social media. Post consistently original videos sabaye og proper nga engagement. Mo na dali mapansin ni algorithm. Bawal mo kasarili diri sa social media. Di ka mo grow anak. May mantag sikat na kita kay igo lang ta magkape. Milyon-milyon na ang views. Di ba? Nga. Kita rin nga mga bago pa. Kung dili ta mulihok, wala gyud. Wa gyud may tabo sa tong account. Maki-engage pamagali ng mga million followers na. Shout out diyan ni Kabanat Flor Delina Ordis dia. Ako mga kabanat, mo shout out man ko. Pero dili lang pug kanang kada adlaw ipabalik-balik pud shout out kay lain pud kayo Mairita ang atong mga viewer anak. Napoy uban moingon wala lagi ko nimo gi-shout out. Yang uban gi-shout out nimo. Wala man ka naka-comment dol nga magpa-shout out ka. Privacy na nimo idol. Kung magpa-shout out ka, i-shout out ka. Na may uban ko na masuko. Kapila na ko nagbalik-balik. Na uban masuko na sila kay privacy ko nila. Niya akong i-shout out bisag wala sila mag-comment. Comment lang ang gusto. Ano ra? Kanang tanang di shout out nako. Nagpa-shout out gina sila. Naka-comment na. Tuluman akong account dire sa social media. Blue, black, ug kanang red. Kabalo man siguro mo ana. Mo na yung mga account nako. Shout out kay di ko ingon nga di mo shout out. Nakakuha lang nga di po balik-balik para ang uban po matagaan pog chance ang uban. Ako patas ba? Sarap. Purot na mga idol, napay pang pulutan oh. Bilin. Bastang busugag yun mga idol. Salamat kay sa pagtanaw mga idol. God bless all og amping kanunay. Bye bye.